Guys, good afternoon. Tagna sa mi paingon. Manabo. Nanagnabas auring. Manabo mi. May nang mga nanaway. Oy, di nakatag-angay tagnaon kay bawo na kung asa mo paingan kaon inyong padoongan. Bitaw kaon. Tinuodyo ka kaon. Kaon guys, paingon kaon asay. Mga asay na sad. Dinit sa Kahapon daw. Naana guys. Naglalito. bitaw dagto bitaw. Nga karon kay nato mga bata upat kabuk tagabagakay kin amin daw siya. Wala man dyan. Vlog ko kung na. Ma'am, narami. Karon kay nato mga bata kay ano na igo na ni pa. Wa dos ko ano tapos tapos ganja. Ano na mag-super padi ay. Di ko makuha kay dinya po has mo. Ano sabi inyo ha? Di ko lang mag-disco ang lagi. Tagbay-tibay silang isa-isa. Hoy, simbahan! Mil pag French fries. Nagbayad. Wa ganin ako buha no. Ay, Wa kay naana lagi daw ko no. na okay ra man to ni bayad magliga ila ka kuan. Ila ka parang ay dinipir. Basi go pato na kuan ya. Ingim tong mga bat. Ay na mo nga di ka mosugot. Mo ingnak di na ko Maitok to. Ha, sige. Kagudnas Noel. Kan kay guwang Kabay buwang din na. Totoo kani Pato di ay. Buwang. Tapos to aning tago o. Ano ba na muso o? Kana to paon. Mani. Saging. Ay ma. Malingasay. Hoy, balik ka Cebu. Ay, sibo. Balik Cebu. Kinsa. Kay isa kadlaw ra to. Isa ra maguto ka adlaw. Pa-check up naman tong ate. Mo sa isang bagyo. Sa bunga na muuwan yun. Unahon sambag nga Wala, mag-usap. nanguha na siya. Hoy, akong tinanom. Baruko na kurak. Murot na akong tinanom. Una-una po ning ma'am Ha? Murag reply man siguro ko. Daghang kang shots. Banak kasi. Murag na busy manggug ko ma'am. Cut ni guys. Dari vitamin des kuan sa. Wa mi ka sa kagawan man. Kay ko si Betty wa ko si Be. Si dali. Kanang pakpak na. Kalami na kay pakpak. Malasibo. Guys, hoy, sig pagpabunal tak-tak ng buwak. Ginoo ko di man makaslong ng masantusa. Daot. Daot ma'am. Kana na dool na ni si hoy, ubos dira ubos. Bilat na niya. Diyos ko maria inahan. Ay, salamat ako na kong sambag. Hilaw man ni ma'am. Taba lang be. Tay tante. Pangog kasi. Hilaw man. Ay, hilaw ko. Ako guys, Piliin ng lagi. Ayo rin, hilaw pa rin. nay nakakuha kog hukaw. Baga. Ikaw. Nanugbas ka mampon. Bede. Say. Pambagay. Para makakaon ka sa sampalok. Sampalok na. Oh! Tara! Maynila. Picture kayo dito siya, ipatawag. Ipatawag ko ang bapunuan. Tugay naman ang Ma'am, mga bugha. hang kayo bunga. Magsinso. Sinso na ba nun? Guys, Inupakuan na kukaw na. Kukaw na. Oy, Okay.
Bitaw tapukan ninyo kay kapoy big saka. Sumbagay jud ta kakaron ba? Ay, tapo ka sa baba. Ayaw pa dahil kung baba kay wa pa mi kakaon da. Oh. Baba. O tapuka hinog ni kayo hay man ka. Ako ba ang gihap akong gihug ha? Sambaga gatuwad-tuwad drama ko. Dali. Tara. Tara, ho nadugmok na. Oh, tapo ka sa tapo ka. Dapa. Eh, Ito ah. mura dali ati Maylin kay mo. Ay, nasangit. Ay, dapa. Duha ra ba to kabuo? Dapa ma'am. Ang itanong ng liso. Nati. Eh. Hada ka buok na. Tiyo. O daw hukaw. Tara. Ma'am. Pero ko di man taganahan mo ka. Tara. Tuara, tuara. Ayaw hukay. Pao. Be. Tuwa. Dapa kana, pamo ana. Katuka ba? Tapo ka ba? Singot na ba among bugan ari? Hmm. Hmm. Wala ra ba tala ni Tarzan? Tapo ka dai. Balik ka na unja. Law pa man si. Kasi gusto mo guys. Hmm. Josie, where are you? Nanak ka diha? Wa ko kaon. Uy na ba? Okay. Diyan dia. Ayaw wi, ayaw wi. Dana na wi. Na may hinog, uy, hilaw naman ni. Naog na ta Josie, uy, wala naman. Kuning barok, mahug ko. Wala pa matulog na. Ilaw man yan. Naog na ta Josie. Kami nabutang ko ano, nanay Tamarin, house. Kami nabutang ko ano, nanay tamarin. house. Nara oh. Watog sambag oh. Mga Na. kawatan! Kaya ko na pa kawid. Aron ingnan nga. Nakanaog ka. Guys, oh. Uy, agi. Agi jang kuan wa nimo gi. Hapit. Una nami. Adto ma'am. Asa mo adto? Among kuan. Among Serious ka ka kaon. mura ra bag sen man ka. Serious. Ang nanako ba kakaon? Oh. Nawa. Tanya. Harap, tami. Sud na. Igang nung ko ma'am. Ay, tawa ka. Sa man ay mong awhong karaan man na gara man gamaya. Reklamo pag si Mami. Aka na. Kana yun. Yes, oh, maghugot ang awlo ho. Birds ba yan yung kwento mo? Di ba, di? Kau lang silingan mo. Kami silingan? Tugtong ko. Tugli ka? Hindi na kaula. Wow, angin daw. Balik sudah ngapat pasti ada mo. Ano ni abas dire? Ito ka magripo. Uy, yung gunit gamit mo. Barap ko ba? Yes, oh. Lusak ni guys. Tingnan niyo ba?
Iya, Pak. Ada gak juga kan? Dosak nih guys. Apa ini naduk mo? Di ba kan naduk bis? Ano kay naduk mo? Apa naduk mo? Si Pak ini bisa pinjam di tempat sabun. Beli na. Sak mo na. Tama na maglupi. Sabon pa ni. Di ko kita kadang sabon kay. Imo man ang request. Ini kisi. Baru pun sintran pumropoga. Papa anak-anak. Awak dia. Awak dia. Baru pada pakai pulau. Masukkan. Awak yang dah balik bunyi. Awak nak bermain. Kurang dari mahal bang itu bahin mahal kayak gitu dari bawah sih ay naman bangku ada rin kuan ang sarap to ang saman margarin ba ay naik ulang makan. Oh, itu dia nak iapin dalam lubuk. Tilang tamis. Kami sa po, hindi mo kahubon. Isa kay bukdon na gawo. Tidak. Nariin. Sa ituon pa ni. Ang dami yan. Minsak mga katamis kayo na. Limpiang kuko ha. Layo sambag ni suksok. Nya na yun na to ma'am. Tagsak sa apo na. Abdi kasi ko gadong na. Kandun ang tuwa ni kay. Yung gabot nila init pa nila kay. O mahumok na nila kagahit na. Andam na paglubi. Matik na ba? Charasi. Di ka mapaikarap. Ikaw na di ay. Lagi pa na. Lagi. Kung nag-asama Jimboy. Wala lagi maingan. Absent. Ako ang sab.
Tama na kay maawas na ni. Drinks. Egg na mo. Muna among kuan. Hindi mo nga dyan bisito. Muna among finished product ni Lusa. Ina. Ato na, gato na sa igagaw. Ay na. This as a word and this day this word about safe from the bondage through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Mayong tagbalay. Pagbalay ko no. Let's get. It's na. Napiyaso eh. Kape. Yung singo tong Joseph di Lusa. Basa dabong-dabong yun na. Dugay na kuan, buwang na. Gahi. Dusakon. Ay na mo. Soft drink. Oy, na drinks, soft drinks. Kanila mo si? Hi guys. Hi guys, kuno. Guys, ano guys? Oh. Maka-diabetic ni ma'am. Pepsi ko na idan na oh. Ano to? Yun oh, tagain. Hindi na kayo na kuhan. Nininit. Ni tubig. Init mo tayo eh. Hindi ko dyan. Ito, nana. Huwag ka ba? Sige, gamap, kape. Kisa yung ubar na hapon. Kisa magagay. Abot nila ito po ano. Sa kuhan, sa dalan. Pauban yung takmo. Para makato ni Carmen. Piot. Likod ay ni. Ano yung kabit mo? Likod ay ni. Taplod mo. Huwag mapuno kay kameraman. Nawara. Huwag pa yung tubig. Opa, ganit pa. Di handog na dumay kay kanaman mo. Mapasok kape. Problema na. Nakuha sa kong Ari, ikang kabuan na ito. Carmen to. Bali mo ito kabuan. Ari, lapis ko. Ang biyak. Pulap na ako. Ang bak na ito na ito. Uwa. Kung yan sa kay pataliwa usahay. Ito nag-guide ni Jawa. Kalag diyan. Oo, nag-practice na yun. Init naman man. Yan na lang nga, nang. Nang, itubig ka. Tina. Gawo. Mag-cook na lang ko, oy. Yan, di kayo kape dyan ma. Mag-init pa daw, mag-cook. Kapay mo. Magape. Ha? Joan. Ito ka sa chisin man ka. Ang kinamatanan ng kinamilingkod ma'am. Cook, Distansya mo. Oh, distansya mo. Ladies driver, dyan distansya mo kay utang pa ni. Yeah, ladies driver. practice pa ni. Kising, da, practice. Utang pa ni. Gibutan ng kang Marita? Butang ang globot, ang magsunod ilalagin ako namin, gusto rin ng mga tao. Ngayon lang na utang pa ni. Distansya, utang pa ni. Ano ba?
Betul, orang dili ko ano, dili bagaan. Bukan kay mo ini gunung. Bakaku mo kasi ang tangan ako ari ko na kay makalit man. Analisa di ay. Di pa upan mi nila ngatus ni kaliguan di ko Garcia das sa drive. Ngatus kaliguan maambong. Pagkusig basidra ba pagkusig basidra sa di koon man di ay. Na may kahinag mo basta kay murag ni pag ako kay taliwa mo murag ko milusot at tunay nay kambihan na bitaw nila ingana dito atay makanay pi ang malambutan ng kalaki. Nandiyan din mo. Lusod. Dapat tumpik ako kung ano man. Ano to? Yan ay tatay sada. Sige, pag-hi sa may... Hi, Nay! Meron ko kayo, nakita ko TV ron. Ase, adjak sakay-sakay kay na idol. Wanay Sila na iputos ikaw, yung mo lagi lang. Wa! Ay, kasi na nagputos. nagdang mo gamit. Nilusak wala kuwang. Kulangan pa. Huwang pa. Gani, wala niya to. Kasak to ka bulig, kasak to ka. Gamay ra. Kasipi. Gamay ra. Gamay. Gamay. Nagapon. Ano tilami kay dali ra to ingat. Dali ra. Pwede man guwang, dabong. Lusakon ko nimo. Gani, maglusak mo. Ang duha. Ay go go go. Oy namo to. Dali ra mo kay. Dabong. Say, bigo ta ba? Uwang patod. Dahil na to. Alington to sila dugo. Pilit ka ba ga? Saka na taga-bukid. Saka na mo mga guys. Saka na taga-bukid. Mali te ko anong pas na. Ano mo pa naman? Pabalik dari laban. Wa, ma'am. Kan magsambag oh. Hilaw lagi. Dito. Tingnan mo ko nga. Di man ko niya kung kinuha mo. Hilaw daw ko kinuha. Nga naihap raman to ako ang kinuha. Kasi man to na nga buot. Nikuan. Bao, pinta to mama. Kan magsambag lang. Magsambag oh. Sayang. Bito harbisa na ninyo. Nara. Di ka mo kagsambag. Manungyo. Yo, manungyo asa ka manungyo. Kayo. Ay nami oy. Abo. Menda. Wala gi ko lagi ako. Kami ko nalay iko nalay sud ani mambi kapi nam kay mo sud man. Daghan pa may hilaw to babaw oh. Daghan pa. Ilis man. Nag-ilis mo na isang bunga. Kadon na rin ni daming pamunga ba? Kaya ni katuig. Ito na may dana. Nahilay ka na sis. Ma'am Ari nami ma'am. Salaming maraming salamat. Salaming maraming man. Ako na tiktokers. Asa na ibalhin? Sunod. Ilan na Dilson. Ha? Ah, sa tulad pila ka man ang jas nga gina. Anda. Ana, La Dilson. inigkuan ninyo mga di pa ba mudaan? Di na ko ang Waon ram. Panilhig pud ma'am. Pamida laming juicy ma'am. After kung ni Tag dan. 10 ang bulan. Duhani. Tanawa o nagamit mo sa Na siya kuan. Tagis ko ng bulan to. Di 20 duhami. Kani ang natadyot kontrata ning huwag silig-silig 10 years. Baro 10 years. Nadugta na lang. Ang importante buhi. Bitaw ma'am. Buhi.
Ya, ikaw na dira ha. Salamat, hari nami. Kasi hilaw nga. Lami na tuslo asin. Nako, hilaw sa maron, mura may nang luwa. Hindi ko mo asin. Hilaw naman ni mong pagpili. Kalau makahilaw imong gipanguha. Gihilaw bitay mo gipanguha. Oh, di. Kadaghan ba ni hilaw? Yung naihap ra matu ako ang Hilaw ba yang gitigom? Ilaw. Wala ko. Ikaw naghilaw, ikaw nagkuha. Di ba, sembag? kung naihap ra man gusto ako ah. Dili, pero sila. Sukat ka rin ng ko basta kasi ba mo sa sabihin na. Ano sa tong? Ila kami nagtubay. Inahan. Isa dai na. Sila nakuha na ng Ha, napilis ko ako. Ina po lang po sa Halak to. Uli nami. Puso oh. Ang dako kay dako kung buang ato na kay. Paguwang tayo. Gani Dapat kuwang kaya. Pa na, uy, kuwang pa na. mga dako nag mga bulig din mga gwapa no. Nagkanang na Bakit? nga na. Ni natatagay. Sisagin to ada to. Oh, kagikot-kot naman. Hoy. Yape ko vlog bayot kay malipay nanay bayot wala kita. Wala oh. Para asa ka nang? tugbo. Po sir bilat. Ah, grabe si ko na bilata. Pero ako ang naway ilis. Grabe si paginayan ang bilat. Oy! Yut, wasa ka ng bunaw, yut. Nagdaot ko ng naong sapon. Ate, the walking ng tabak ini kasi. Ako din ano pa to. Nag-walking na sila ganyan buntag. Nag-walking na gahapon na. Nawag bitaw sa day. Daw. Tingnan tay. Dugay ko katug. Andar ang Gahapon naglakaw mi. Sayo mo kay siya nagbaktas kanina. Oh, wa ko may magsitirisin, di ko katug. Bye-bye guys. Tungod na sa imong ano siguro mama.